Ako si Isyat, ginaingon, ang kaminyoon dili sayon. Dunay nindot, dunay bati. Depende lang sa sitwasyon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay palabig sagid na siya. Ay, pagbuot good pa. Sagid kagbayo niya, pagkauwam lang ka eh. Papa, uy, ganun to na magagbasket pa, uy, nga dili man di kaganahan nga musinggit ko. James! Dialak ko! James! Nalinga si James. Og iya kang gi-flying kiss. Bausan ako, bi. Paitan ng anak ka eh. Mauwam ta. Imong tagay, Nibuyaks. Sakton James, di na ko. Ako'y tubas kang papa nga tagay, bi. Hoy, ay palabig eh. Papa, uy, relax lang, good. Mas mauna pa mo kalipong kay nako. Noy, pasagdi lang ni mong anak Noy. Tanaw na to, Noy, kung asa kaya ang iyang pag-inom, Noy. Kung di bagini sa musuka, bi. Tuwa na! Joke. Sa? Kasal? Kasi mo pagkasalan, James? Hala no, mutan na pang kay siya to. Ikaw, Yan naman. love man ti ka. We. Lagi. Kanang imong pagka-ikaw nga natural lagi kayo. Mo ni ako nagustuhan mo siya. Ayag padas tama, James, uy. Ay, sige, binuang liya. Sige na ba? Sugot na, pakasaltang doon. Sige na. Ay, kuganan mo pa sa simbahan, uy. Asa huwis lang ta. Mapakasalgit ka na ako, James. Oo. Bantay bitawag di kakagwanta na ako, ha? Huh? No, di na ba ko ganahan ng bana nga dili mo rape og asawa? Sa? Amawa gini mong bayana ko. Sa simbahan lang mo oy. Pero doon na mo'y blessing ni Lord. Na, di man ganahan mo paso si isyat no. Ito ka ng anak na ko eh. James, mura dunay pagkakuan. Unsa Dunay na? gilukdos. Ambo, dunay gilukdo ng bayana. Dito, sa simbahan lang mo pagkasaloy sa kong anak, James. Kala! Kala yun! Kala! Labot tayo! Kala! Shapoy na rin! Shapoy ba? Kala! Ikaw yung nagdaog swerte na ko isyat. Basta kuyog ka na ako sa buwangan ano, mudaog yun ang ako manok. Yes! Asan Miss Isyat? Uy, Bida nung sa bayhana patriling man. Huwag naman siya make-up. Pero wa pa man nag-ilis. unsa? Bay Mawi, tawagi ang bayot nga ng makeup niya, be. Ina nga, naanang pari nga mong kasala mo. Huwag iluod ay saon lang ani ron. Ako lang mo turon, James. Paliw ko na O, sige. Si Manay ko. Si Manay ko. Papa na, nung sumab. Di na mo, di na mo. Hala, Sige, no? sige pa. Katong rekonsuelo tong papa, pero ang di konsuelo aning tungahon makakang isyat ka.
Oh, hey! Ha? Ano na? Bayo tayo dinawag. Eh, ba? sabi. Tubag ka. Lohe! Ha? Unsa? Oh, bay mo, eh? Nga naman, eh. Unsa may naitabo ni Isyat, ha? Unsa may? Ha? Kawa tao na. Eh, nagadinar tao na paabot ang pare bukas sa Libay James Town. Sa kaslo lang silang duha. Unsa di ay? Natug pa si Isyat? Mupason ako? Uy! Magdali na diyan shot. Ay! Magdali ko? Oh, sige, paspasan. Uy! Hinalay mo na! Muna magkag-bullet train sa Japan. Ay, shot! Uy! Sus, kabadlong mo! Hindi na mabayana! Diyos ko, Lord! James, pinangga mo ba kini si Isyat? Inangga kay, Padre. Mao ba? James, isip ba na? Kung tinuod kang nagpangga sa imong asawa, andam ba nimong ihawon ang imong manok igsasabong? Ah, Kung gutomon ang imong asawa? Tubag, Padre, unsa to, Padre? Osbon ko. James, isip ba na? Kung tinuod kang nagpangga sa imong asawa, andam ba nimong ihawon ang imong manok igsasabong? Kung gutomon ang imong asawa? Tubag, Tubaga, uy, ingnang andam ka. Naihaw ng akong manok. Pwede ko, eh. Mas pare, ayaw na ko. Padre, nahala. Kamu na lang ipagpari. Kamu naman hinuon duha diha ang nagstorya. Abihaan tamong duha. ayaw, Padre. Ay, ayaw, Dre, uy. Mutubag na ko, Padre. Mutubag na ko. Oh, Padre. Andam ko nga ihaw ng akong manok, igsasabong. Pero atik na. Unsa? Andam ko, Dre. Andam kay ko. Sige na. Pagkis na mo, kay gigutom ng mga nanambong sa inyong kasal. Sa sunod nga magpakasal mo, magpa-alarm mo sa relo, ha? Lami kang bayhan. Lami ka. James, ang ganda. Isyat, ay tugtumanan di pangutanas pa rin ako kanina. Nga akong ihaw na akong manok. Kung dutumon ka. Dili man na. Magkasaga kay. Diya ka sa tubangan sa altar misulti. Atik na to. Ay, atik na to na ako. Agay. Ay po, tabi diha. Be. Gay? Ay pa-jerjer na ko, be. Isyat. Dili di tinuod nga nagpangga ka na ko, James, ha? Ha? Pauli ko Santander, oy. James, paliti kong mangga ka ng hilaw, ha? Nga na ka? Ay, nagod pangutana, good. Sige na, kay lami kay ikaw ng manggang hilaw. Pagdali, sige na pa. Niyara. Ang manggang hilaw, Isyat. Waman lagi nini mo papaniti. Ako rin panita, ha?
Sige, huwag problema na. Makamao man ko. Ilabay na. Usa? Layo ka itong gipalitan ako niya. Pag-abot ako, diri ipalaberan ni mo isyat. Di ka mo labay, anak. Dili ay, nugo na niya. Sige, ako ilabay. Isyat! Patas ang ginimong imong pasensya, James. Paita sa yung anak papabuyak soy. Malibog man ko. James, ingon ni anak yun ng mga... Sa sunod, pangutana daan kung panitan ba o dili ang mangga. Anong dili magkuhaan ng imong asawa? James, gusto kong muhiko pag init na sabaw. Wow, kalame. Unsa mang sabawa, mag-pork sinigang ko? Dili, ako rin mo luto. Okay. Unsa imong lutoon kay tabangan tika? Ikalay ihaw sa manok, hindi ko kamao. Ha? Unsay? Gusto kong manok, akong lutoon, kanang imong manok na itatari. Uy, ayaw lang na isyat. Ayaw lang na. Ug mananako na isabong, maluoy taong ka na ko isyat, uy. O sige, kung makuha ning akong gimabdos, ikay basulon ini ha? Ha? Sige, di na ni mo ihawon imong manok, bahalag makuhaan ko. Hadlok si James nga makuhaan ko. Napugos ko siya sa pag-ihaw siyang manok iksasabong. So kahit ato, mabalakan na siyang mamabdos ko. Tagsara mo bira na ko ang kanahan. Mao ito mga kasama ang kaagi ni Isyap dinining tulumanon. What's the style? Tagsarang mubira style. Kini mao sugilaron gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.